Straight to the point. Now, mahinaot ta mahigala, no? Mahal-mahal man ang Caltex, day. Mahal-mahal gid ang Caltex, ha? Sa ato nabantayan, mahigala. Ang Petro ni ubos tanan, ang Caltex medyo mahal-mahal, ang Shell maoy ni ubos ang diesel, ni mahal ang gasolina. Okay. So, okay, mahal gid ang Caltex plus di na sila mo tuman sa kunusahay, no? Okay. Napos sila ilang kaugalingong mga customers, no? Asa may mas daghan og kuning tulo ka mga dagko nga mga kuan, mga negosyante o galana mahigala. Tulo man ang pinakadagko gyud, Caltex, Petron ug Shell. Kining uban mahigala mga gagmay ni nga mga gas stations, manikay-sikay po na sila mahigala nga makakuan, makahalin, no? Pero kini mga dagko nga mga gas stations, kining Caltex ko nabantayan mo dili kay mo follow dayon og wanda. Okay, pero sige lang ha. Napo sila ilang kaugalingong mga suki tig paminaw. Na ato ni tagag pagtagad mahigala unya kini lagi gumikan ni migalas gubat sa Middle East nga naapektaran ang tibuok kalibutan sa presyo sa lana. Labaw na mahigala kita sa Pilipinas, sa Asian countries nga pulos nagsalig sa ato mahigalang gas, diha mahigala sa Middle East. Muna ang apektado gyud in taon ta mga suki tig paminaw. So inaot punta nga dunay mga kalambuan ani kay mo lagi na niingon naman ang Iran mahigala nga ila nang tangtangon gyud ang ila mga kaygalaang blockade diri sa Strait of Hormuz. So pa man matangtang tanan kay nangahadlok pa man ang mga kapitan sa barkong mosuod gyud dito day. Kay delikado man og moingon ang Iran mahigala sige makalusot na unya ilang palutson katong ilarang mga allies. So medyo managana gyapon ang mga kapitan sa barko. Unya ang makalusot ang mga allies mahigala sa Iran, alkanse ang mga allies sa Amerika di kalusot. Nag-blockade po ng Amerika. Nga puslan man, di kalusot ang inyo mga alay, di po kalusot ang amo. Di kalusot ang amo, hasta po inyo, di kalusot. Ang China lagoy na kalusot-lusot, ha? Ang barko sa China nga tangker, way problema. Musod gawas na dito may galan. Ingon ang China makigalaan nga, wa may labot sa inyong gira, ay lamig hilabtin ninyo, ha? Bantay lang. Kanya kay China may galat superpower sa guna. Ang US may galat ni Kwansat inutok sa ng US. Wa pasabot nga nahadlok na China ang US may galat pero di sa gusto nga mo daghan ilang kontra. Kay di apay Iran mahigala nagmutabang ng China. Kay kanan China ni tabang gina sa Iran mga kaigalan paghatag og mga information. In fact do nagi-parking barko dito mga higalas China. Mo'y naghatag sa pinaagi satellite day man naghatag dito sa Iran og mga kuan. Inana ang ilang gitabang lang. Wa sa mo direkta nga konfrontasi sa Amerika, ba't doon na sila tabang nga gihatag sa Iran. Kana gani mga drone mahigala nga gipanlupad ng Iran, ang uban na gikan sa China. So mo na nga dili direct confrontation ang gihimo sa China pero nitabang sila. Sama ng Russia nga nitabang sad. Parihara pod manghigala sa Amerika nga nitabang sa Ukraine, batok sa Russia. Dili sila motabang nga dunay ipadang mga US soldiers dito nga mao mugira gyud. Dili direct manghigala nga pagtabang, but indirectly hatag silang mga armas may gala sa Ukraine. Aron mga kigalaan nga ang Ukraine makasukol po sa Russia. Inana na mga sukit di paminaw. No? Muna yung mga sitwasyon din na. So muna nga ang China, ni agi ang China, ingon China, pagi alamiha kay wala ba gumilabot sa inyong gira. So ang Amerika po nanagana, sad, kaya imong paliglahan ang China, may galag musukol na ba na mga sukit di paminaw? Wa pasabot nga nahadlok ang US ana, pero karon panahon na iba na ba mga bala sa US day. Og moribinta ng China, naaraba po na mahigalay nuclear. So ang US mahigala daw, may kalma lang, pag ingon mahigala sa China nga, muagi mi ha, wa mi apil anak inyong gira, muagi lang mi, ay lang gimig apil-apila. Why nakapalag, ang US Navy mahigala, igo lang teleskopyo, agi lang yun mga kagalaan ang China. No? Na kita sa Pilipinas, di punta mahigala maingon niya, agi lang mi ha, kanang US matong ingnon, adto ta sa Iran may agi lang mi ha. Wa man tay kapanghulga pud kay. Unsa to ba yun? Agi lang ha, barang inyong resulta. Hilabti meron, ha? Kaya China may hilab. Agi lang ha, ay mig ayaw gyud mig hilabti kay wa may labot ana inyong gira. Bantay lang mo. Basta kami malinawon rami mo, agi lang gyud mi. Wa ni nakapalag. Pero kita Pilipinas kay sama na to ingon. Agi lang ha. Moagi lami, US o Iran, pagi alang gyud kuha ra mig lana dito. Wa mi labot ana inyong gira. Bantag inyo ming apil-apilon. Dila ray way labot ninyo. Ang Sikihor Squadron ray bahala ninyo.
Di para ba imong Naga Air Asset o Capiz Airbase, ha? At ang agi katawa-katawa mga sukitig paminaw. Muna nga, dako karong imbestigaronon kining assassination attempt didto mahigala sa kinini ang gipahigayon mahigala didto sa Washington Hilton Hotel ang White House Correspondents Association nga naghimo sila sa ilang dinner dito kining media gala nga duna mahigalay assassination attempt ni US President Donald Trump. Ikatulo na gini na patyon si Trump day. Ha? Pirmiro, kay bawat kami sa Pennsylvania, ang target may gila si Trump na igo ang dunggan. Ha? Dunggan na ginaigo mahigala. Pero namatyan tog usa in taon dakin. Nay namatay usa nay nangaangol. Ha? Pero kato pong sniper mga kagilaan nga mo nagbira patay sa dayon. Kuha day nila. Mo ni nakangilngig sa Amerikano kay dunay anak day nga mga atim-atim kuha man ginalasad. Di gyud maka-eskapo ba? Ha? Unya ikaduha may gala dito sa may Florida Golf Course. Doon na po'y laing assassination attempt ni Trump. Dakpan lang yapon to dahil kitong armado nga si Trump sa ituyo. Ya, kini karong bag-on to Sabado, nagubot mang higala dito sa porbidang kuyawa. Imbis na garuno ni ang suspect kay nadakpan man mga kagilaan. Unsa may tuyo na niya, suko sa Trump nga sa iya lang kaugalingong prinsipyo pati suko agin niya mo ng iyang patyon si US President Trump. Or nayabag ni siya mga higala. Kay bawo kay yung patyo ni mo ng presidente sa Amerika nga guarded kayo na. O mapatay mga nimo, mapatay sa ka. Unsa man ni suicidal ning iyang style ay. Tabla pa kay naghikog oy. Og imo nang pusilo ng presidente sa Amerika mga sukitig paminaw. Pero iyang gibuhat na, unsa man na? Hikog ning iya? Or do na ba kay nagsugo niya nga ipapatay si Trump? Mo ni dakong pangutana. Straight to the point. Dako na nga question. Or wa ba kani kalambigitan sa ilang gira sa Iran indekin? Kay kanang Iranian may gira suko man gyud Trump sa mga sukitig paminaw. Although karon do na namang higalay sabot-sabot sa kahapsay kalinaw. So kini mo tan-awon mga sukitig paminaw unsa ba gyud? No? Tan-awon ni mahigala ni mao nga sitwasyon. Unya kini ra ba di ay nagpusil ni Trump mga dunay nadakpan mahigala ni atong kini ni ang matawag na to mahigalag nadakpan maestro ba din eh tutor. So daghag tumong sa may tuyo niya iyang patyon si Trump kay suko gid siya kayon Trump nganong kalayo gud ana mahigala limang kanang California layo kayo na sa Washington oy. Imo nang pamilitihan dito og imong tuyo suko lang gid kang Trump day something gyud nga tan-awon na. Maulian ka na siguro kan travel palandaan oy. Kaya init kay imong ulo mahigala niya mo travel pa kag layo. Unsa man iyang tuyo? Ngadto siya mahigala patyo ni sa Trump tungod sa kasuko or moadto siya makigalaan kay kanana ang nayabag siya baka dunay problema iyang utok. Moadto ka suicide imong himuon? Or dunay nagsugo nimo? Or wa ba kani kalambigitan may gilas-gilas Iran? Nga dunay na lutsan dito mahigalag kuan nga aron tipi si Trump. Kana mga tan-awon nga mga anggol. O di ba kani gituyo lang niya kay vlogger din ni kay. Di po pwede siguro nga iyang himuon na kaya maka-content siya. Ang kuya ni mo dakpa na mahigalag gipasakaan na bagkaso day kay kagahapon man to Lunes man. Pero lahi man atong oras sa Amerika god ogwan. Basig ni kibisigal ba mingon nga awa sir oy pang content ra to sir. Agi faila na day kaso mga kigalaan no. Ang problema na karon malibog na kung sa kay tuyo iniya kung sa kay purpose nganong iyatong gihimo na libog na mga otorite dito og unsaon mga higala unsa iyang katuyuan unya ni pangutana pag inquest mo ingon na day kay nga wa sir oy akong tuyo ra to pang kuan lago to pang content ra. Pero ato ning isgutan mahigala to nahitabo ni atong kuan ha atong
media gala nights. Inon talang mga higala media gala para kuan. Pero mo ni mga kaigalan, doon naman goy mga katuyuan nga no to nga dato nga event, unsa din nga event. O nya ato ning isgutan mga higala karon nga taon porbida ilang gip pabakwit si Trump. Oy, pero isog is Trump ha. Si J.D. Vance ko gibitad sa mga Secret Service, kanang Secret Service mo ni sa mga PSG sa ato. Kanang mga presidential security guards. Gibitad ang Vice President kay dito god si Trump higala gibitad sa mga kagalaan. Gisiguro na si Trump og si J.D. Vance, ang katog yung mga, ang presidente, vice-presidente. Si Melania, mahigalang asawa ni Trump. Bida ni, naningkamot, nag-iya, mahigalang kamang. Siyempre, unahon yung mahigalang presidente o ang vice-presidente. Kita kas video dito kasama kay, why nagbantay Melania Trump day? Kamang nag-iya. Pero grabe yung lubat-lubat ha. Lubat-lubatan ko sila. Pero si Trump medyo isugon yung Trump dahil kapag human nga mo na linaw-linaw na. Ni post man na Trump dahil nga okay, ang atong event atong ipadayon. Okay na, human na, na-neutralize na. Okay, padayon ta. Pero ang iyang Secret Service mo ini-advise nga dili nilang padayon ba sila pay laing kauban ba, ha? Straight to Pero the point. diyan mo masabot kay Trump pagkagilaan pag yun, okay, nadakpa naman. Okay, padayon ta sa itong program, ha? Dili malikayan nga dakong butang gyud mahigala ang atong discussion labot mga kaigalaan sa laing assassination attempt ni US President Donald Trump panghigala ni adto milabayng Sabado. Straight to the point. Unsa maning buot mo papatay ni Trump? Wa ba ni kalambigitan sa anggira sa Iran day? Dili ba ka Iranian may nagsugo ini nga ipapatay si Trump dito sa iyang nasod? Nasudlan ba? Pero ang US karon politika stricto naman sa drone mga higala. Or baka mga kaigalaan, doon na mga higalay kalagot gyud ni Trump? Kining maong suspect nga si Coley Thomas Allen, 31 anyos nga taga Torrance, California. Unsa man iyang kasuko lang gini nga iyang patyons Donald Trump? Or kinini ang dunay nagsugo niya, dunay grupo o dunay nag-finance niya nga iyang buhaton ni mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Kay layo baya mga higala ng California, usa ka state na layo na kayo mahigala sa Washington oy. Layo kayo na. Muadto ka mahigala sa Washington, mag-eroplano ka. Muadto ka sa Washington. O di ka man gani mag-eroplano, mo sakay ka man gani mahigalag, mag-land trip ka, mo abot ng mga 40 hours mahigala ng imong land trip. Muna nga, dili na basta-basta mga kahigalan. Nganong yamang giadto yun? Unsa may katuyuan mga sukitig paminaw? Ay kini si Trump, good mahigala, kuani, labihan ka controversial nga leader kini mga sukitig paminaw. In fact, mauli gini mga higala nga ikatulong assassination attempt ni kang Trump mga higala. Mao ni ang nahitabo mga sukitig paminaw. Kay kung atong mabantayan, katong sa Pennsylvania, si Trump man mahigala mo oy target na ito, naigo niyang dunggan mga sukitig paminaw. O niya dayon rin sa may Florida Gulf mga higala, si Trump pagyapoy tuyo mga kaigalaan. Kaniyo, nagkaguliyang gud mga sukitig paminaw. Ator sa media gala night. Dito mga kaigalaan sa Hilton Hotel sa Washington. Purbidang gubuta hinoon mga sukitig paminaw. No, ato ning pagtagad ba kaigalaan.